o wala ka kabaw sa nature sa among trabaho, ayaw na lang. Kay namang ni comment sa ko ang Facebook Live o sa post sa Facebook regarding sa reklamante nga batanon nga uyab ni Barangay Kalunasan Kapitan Nonilon Monares nga matod pa nahadlok kuno ko sa kapitan sa Kalunasan, bias kuno ko kay wala ko mo komentaryo. Unya para sa mga naminaw karon pasabton ta mo ha. Kung wala gani mo nakahibalo sa nature sa among trabaho, ayaw mo pataka og comment. Dili man mo media, wala mo'y kasayuran sa among trabaho, maong ayaw mo og pataka. Hilabi na kini si Chantal Ruby Rosalihos. Kung wala ka kahibaw sa nature sa among trabaho, ayaw pataka og comment. Natural akong gitest ang credibility sa reklamante o nya dili sad mi mo tuo dayon hangtod nga makuha namo ang habig sa gireklamo nga kapitan. Dili mi mo sakay dayon sa isyu kung wala pa namo nakuha ang side sa gireklamo. Dili ka kasabot ani kay dili man ka media. Unya wasad ko mahadlok sa kapitan. Mayo nang makasabot ang mga naminaw karon mga kabombo. Kay matod pang Chantal Ruby Rosalihos, klaro kayo si Bombo John, bias, murag nahadlok sa kapitan, matay, di ko makadawat ang istorya ha, uy. Nahadlok kuno ko sa kapitan. Kinsa man sa kapitan Monares nga kung kahadlokan, tiguwang naman na. Bitaw? Ha? Wa jud ko mahadlok sa kapitan mga kabumbo. Kung isog na sa Monares, murag ayang kaisog, huna-huna na lang tingali ang gadako ni ana. O nya dili sad ko mahadlok anang kapitan nga si Monares. Kami diri sa Bombo Radio, dili in town mi talawan diri mga kabombo. Doon na mi mga SOP diri. Paminawon ang reklamante, o nya amo sa kwaon og habig ang gireklamo mga kabombo. Kami manggod sa media, paminawon jud na namo ang side sa gireklamo before mi mo pagawa sa among komentaryo para dili mi masyat sa taro. Kadaghan naman good ko nakasugat ingon ani nga reklamo, unya ang ending gipasaylo ra gihapon, unya kami nga magsisibya kami nanoon ang nabutang sa alanganin kay miditso mi og komentaryo maong amo jud nang salaon daan og maayo. Naka-experience ta kuan na oy, asawa gikulata og city councilor, unya among gidiscuss diri ang ending ang asawa yang gipasaylo ang city councilor. Nya kami diri naka-discuss nagmayo. Uy, kuyaw tagbalikan tag ikiha tag liable niya na. Kaya atong reklamante ni atras kag gipasaylo niya iyang bana. Mao na kami diri sa Bombo Radio amo ginang scrutinize og maayo. Among i-test ang credibility sa reklamante og wala ba siya namakak. Mao to ingon nga ingon ato the way ko nangutana. Kay nag-live-in biya to sila. What if magbalik to sila kalit, kay gipasaylo sa babae ang kapitan? Uya, og di komentaryo ko ato, di piti ko. O nang kwaon, yun na mo daan ang side sa gireklamo. Dili ko muabot og 16 katuig diri sa Bombo Radio kung magbinayot ko. Prime time ni akong programa. Zona Libre program in taon ni, binirahay in taon ni diri. Dili siguro ko magdugay diri og mahadlo pa ko mubira, hilabi nagkapitan ra og wala mo kabalo sa nature sa mong trabaho ayog pataka. Bitaw, og wala mo kabalo sa nature sa mong trabaho ayog pataka. Sa sunod, Chantal Ruby Rosalihos pag-research sa kung unsay nature sa trabaho sa usa ka magsisibya. Dili man mi mo dive sa issue dayon aron dili mi masunog. Kato bitaw kang Biancali alias Bia. Wala man mi mituo ni adto. Ang uban mituo, mao na scam dayon. Nagpadapag kwartas GCash mga kabombo. Maminaw mi diri sa mga reklamante pero amo jud ang kuhaan og side ang gireklamo. Di pod biyan ang lalim nga ireklamo ka. Aron masayran kung kinsa nagsultis tinuod. Maong dili mi makahatag sa among komentaryo kay amo pa ng timbang-timbangon kung kinsa nagsultis tinuod. Pero kanang ingon nga nahadlok ko sa kapitan matay, di ko makadawat in taon na noy. Kinsa man na si Monares para akong kahadlukan?
Wala in taon ko mahadlok anak niya por Diyos por santo. Matod pas iyang uyab nga maldito kunos munaris. Dili man kumutuo anak. 66 anyos murag luya naman na. Tiguwang naman na. Tungod kay tiguwang na murag hunahuna lagi dako og isog manggani gyapon mga kabombo. Unya angay sa ning tubagon. Angay po ding tubagon ni Kapitan Nonilon Munares kining reklamo batok niya aron malimpyuhan niya iyang pangan. Kaduha naman gud nga wala madayon ang among schedule interview. Diri ang babay, ang 20 anyos nga babay, Miyerkules sa hapon. Among gi-entertain kay ni reklamo mas among sibiyanan. Unya si Kapitan Munares akong giset og interview. Ang sabot Huwebes alas 9 buntag. Dito ko sa Kalunasan, silang barangay hall, apan wala si Munares out of town siya, Huwebes sa buntag. Pagka Biyernes, kay ang ingon siya, mabalik siya sa Kalunasan, Biyernes kunos udto. So ningon ko nga sa ikap, ugma lang kap, Biyernes lang sa udto. Pagka Biyernes sa udto, akong itawagan si Kap, kumusta? Pwede ko maka-interview ni mo, ang tubag niya, uy, John, ako North John, kay birthday sa akong anak, naligo mig dagat. So, kaduha na postpone ang among schedule unta nga interview. Kaduha na postpone ang among schedule nga interview. Unya among gi-entertain diri ang reklamante, bisag away magtiayon ni, among gi-entertain ang reklamante kay dunay public interest. Public servant man si Kapitan Munares. Nagdawat man siya sweldo gikan sa buhis sa katawhan. Sumo nang among gi-entertain bisa pag-away ang magtiayon. Pero kung private individual pa na si Kapitan Munares, di ko entertain anang reklamos babae. Oy, ako nang ingnon nga day ato ka sa police station pablater ipadakop na imong bana. Day ato ka sa kuan, reklamo ka sa barangay na imuhang bana. Mingon ana unta ko. Pero si Munares di man siya pribado nga individual. Public servant man siya mga kabumbo. Nagdawat man siya sweldo gikan sa buhi sa katawhan, so akong gi-entertain ang reklamo sa 20 anyos nga babae. Naay uban nga mga netizens nga nakakita og ningon nga nahadlok man si John Saldes Kapitan, bias man na siya. Wa mo kasabot in town, oy, sa nature sa among trabaho. Ingon ato ko the way ko mangutan na gilugit na kog maayo ang babae kung wa na ba sila chance nga magbalik sa kapitan. Kay lisod ka na mo dive kus issue o niya away magtiayon, what if og pasayloon sa babay si Kapitan Munares o niya og makabuhi kog sakit nga istorya sa akong programa, di kaha ko balikan sa kapitan mga kabombo. Di makiha kog live niya na. Makiha kog live ana. Parehato na hitabo diri sa una. Former anchorman gyapon suna libre. Gipaminaw ang reklamante. Gikuha side ang gireklamo. Pagkahuman, ang gireklamo, wa mutubag. Unya, pagkahuman, gibirahan. Sus, ang reklamante. Ang reklamante, gikamang man. Gikamang ang reklamante, gibayrag kwarta. Ni atras ang reklamante. Unya, ang anchorman sa Bumbo Radio, si gigbira, sa gireklamo, gikihag libel man kabumbo. Yung sao man na ron. Nga katong among reklamante sao na, ni atras man. Mo na nga di mi magpataka og bukas among bakba. Mo na amo ganang i-scrutinize og maayo ang mga issue. Og naay reklamante diri, entertainon, paminawon. Nya kuag side ang katong gireklamo. Before ta mo pagawas, mo buhi og mga bugat ka mga istorya. What if og katong asawa ni Munares or uyab ni Munares? What if og mag-uli ilang maayong kababuton? Panalitan lang og adtuon ni Munares ang babay. Unya iyang lambing-lambingon, iyang hayluhon, kung sa ihaylo baka niya. O what if mausap ang unahon sa babay, di na siya mo reklamo. Unya nagkomentaryo na kudaan, di ka ko ma-libel niya na. O nakatong wala masayod sa nature sa mong trabaho, ay mong pataka-taka og comment, no? O say ba diri sa social media, ma-expose ang kabugo sa uban nga mga netizens. Unya, sultian ta mo, wa sad ko'y gikadlukan in taon og nala ko sa insakto. Bitaw,
Wa ko'y naong ikatubang sa kumang kauban nga nangamatay sa bumbo radyo. Gumikan sa mong kausa mga kabumbo. Oh. O doon ay reklamante nga klaro lang nga reklamo, among ginang barugan kutom sa umakaya hangtod mahuman ng kaso. Pero ingon ana gani nga reklamante ni moatras lagkalit, nya kami nagkakomentaryo na, uy, maipit niya na, mga preso niya na. O na nga, og nakabantay mo sa kong interview, Merkulis sa hapon, wala dayon ko musakay. Nangutana ko, o niya, akong gilugit may pangutana, so naay na wa kasabot og niingon nga, uy, bias man ka, hadlok man ka. Wa in taon ko mahadlok Kapitan Monares, uy. Bisa pag ugma dayon, anaon ko na sul silang balay. Di taon ko, tiguang naman tao na. Unsa may itong angay kahadlokan ng Monares nga, tiguang naman, sa 66 anyos naman na. Pero angay tubagon ni Kapitan Monares, ang pasangil batok niya. Kay ang babay, nagpakita siya bunog siyang naong, nasa bunog sa naong, nasa bunog siyang bukton. O niya mga ito babay, dapat siya bunog siya karong paa. O, kay gisukmag-sukmag kuno siya. Nangutana ko, day, anong nagdugay bawang ka Monares, day nga, tiguang man na niya, bata pa man ka, gwapa man ka, sakto man ka sa height. Ingon siya nga, nagdugay ko ni Monares, kay siya may nagpa-eskwela nako, gusto man kumuhuman og college. Uy, sa man, nahigugma kang Monares, wa, nahigugma. O, nahigugma kuno siya. Nahigugma kuno siya, pero, ang lintungan ay o ang kuan gyud ang tinuod nga istorya, tungod kay gusto siya mohumag eskwela mao na nga gisugot yas Kapitan Monares. Kay mao to pas babay gipasaligan man kuno siya nga ari ka nako day kay eskwelahon ti ka. Aron makahuman kag eskwela sa college ari ka nako day. Aw ituo sa nang bata. Kaya karon ang bata ningon nga mubuwag na ko niya, di na ko balik kay bunog ko. Kulatado ko didto. Mo ni istorya ha. Kulatado ko no. Kabugat ana nga mga pasagil makaguba na sa pagkatao ni Monares mga kabombo. Mo na dapat motingog si Monares ani isip kapitan sa barangay Kalunasan. Kay kung di siya motingog ani maraga mabati iyang image ani mga kabombo. Oras sa Philippine Standard Time alas 8.